Sa bago pa kong nag-serve og simbahan, kanang ni-active na ko mga 1985 dito sa Guadalupe. Pagkabati gid nako aning maong ebanghelyo, mura kog nalainan kay ang ako magungtumong nga ni-serve ko sa simbahan para magmalinawon ang among pamilya, ang among mga kaliwat, ang among kinabuhi. Nya kay giingon man noon ni Hesus diri. Unsa niyang giingon? Nianhi ko aron magkabahin-bahin mo, magunay mo kamo mga ginikanan o mga anak, magunay gaaway. Naku, unsa man ning klasihas Ginoo nga away mahinoon? Nilingay mong tupad, ingnawa ka ma-discourage. Sige tagsimbas Ginoo para magmalinaon. Unya ang iya din giingon diri, dili panagdait ang akong gianhi kung dili pagkabahin-bahin. Unsa man ning Ginoo nga sa sige na nakong serve, tinuod gyud nagkabahin-bahin gyud mi. Ang akong mga uyuan uban, mga iyaan naglagot nako. Ang akong kauban sa simbahan molibak nako. Hangtod ni sud na kog seminaryo, ang ako mga kaubang seminarista motamay nako, masuko nako. Hangtod na pari nako karon, ang ako mga igsoong pari molibak nako, mudaot nako. Hangtod na lang tingali mamatay ko, libakon lang yapon ko. Pero doon ako'y usa ka butang nga nakita. Unsa man? Ang tinuod nga nagsunod sa Ginoo malinawon. Ang tinuod nga nagsunod sa Ginoo dili mangaway, musugot lag awayon. Ang tinuod nga nagsunod sa Ginoo dili magdumot pero mudawat lag dumtan. Ang tinuod nga nagsunod ni Kristo dili mahadlok, malinawon kanunay bisan pag lutuson, bisan pag patyon. Ug ang nagsunod sa Ginoo dili mahangol og kwarta pero magsigig panghatag og kwarta. Ilingi ay mong tupad. Ing tinuod kang nagsunod sa Ginoo. Lingi ba? Kanang wa mo lingi gasunod nas demonyo. Nganong magkagubot man mga igsoon, ang pag-ari ni Kristo magkagubot man kalibutan. Tungod kay sawap asya moanhis kalibutan, ang kalibutan giharian sa sala, giharian sa yawa, ug hangtod karon, hangtod sa katapusan sa panahon, dinhis kalibutan maghari ang yawa dinhis kalibutan. Mao nang gitawag ang kalibutan karon og Valley of Tears, walog sa mga luha, walog sa kasakit. Ngano man kay ang yawa mo'y niya dinhi. Nya pagsud na sa mga Diosnong tao sama ni propet sa mga propeta, Moises, sila si Jeremias, kaning gihisgutan sa unang pagbasa, ang kalibutan masuko. Ngano man kay madisturbo ang iyang pagkadautan. Kana bitang taong dautan ug imong tuparan, masuko na animo. Tanawan ang imong bana nga nangabit, dipigi gamay, di ba muwakli na animo. Hasul ngano man, wa naman kay lami. Ang iyang mang kabit mo'y lami. Labi na yung imong gaus-gauson, o niya imo pag yung ingnon na, I love you, ay, saba pa din po, o iba ni mong buang na kadiyaw, muana man na, pero kadto siyang kabit, anak, ganahan ka na mo paray, ganahan naman pulos man sila impirnohonon, to para na ni mong langit nun, masuko na, niya kung ikaw, asawa ka pananglitan, urbana ka pananglitan, nangabit na ng imong spouse, niya siging kasuko ni mo, unsa may imong buhaton, matod pas ikaduhang pagbasa, dili yun ta mulunga. Usa kini ka lumba, usa kini ka panag-away, ayaw lunga. Unsa may dili ni mulungaon, ayaw lunga sa paghigugma. Sige higi sag ingon, maging sino ka man, mamahalin kita. Nga iya di kang tamparoson, igtamparos, maingon din ka, nothing gonna change my love for you. Iparok din kanyas bungbong. Iya pa jud kang luokon, ingnon dai nimo till death do us part. Awa ay yung lunga.
Unsa may resulta? Patay. Sama ni Kristo, wa mulunga, giluto siya, gipersecute siya, gilatigo siya, gipapas as cross, gipalansang sa cross, wa gyud mulunga, patay. Gilinga imong tupad. Ingna di tikalungan. Ingna di tikalungan, higugmaon gyud tika. Kita lahi manon, dili man lungan og paningil anang utang. Iki hapagid noon, ayaw nahunong na ana, ayaw kahangol anang kwarta, ayaw higugmaa ang kwarta, labaw sa tao, labaw sa Ginoo. Higugmaa gyud ang imong isig ka tao, dili kwarta. Mao na ayaw lunga og hatag og kwarta sa nangutang nimo. Bahala nagdili gid siya mo bayad. Nganoman, kay ang Ginoo gani nagsigig hatag bisan pa man sa iya ganing dugo, gihurot gid niya hatag. Ikaw noon napamangkadihay kwarta, ayaw lunga og hatag. Mao bitaw nga kamo nakakita man mo no sa among nabuhat didto sa San Vicente Ferrer Parish. Mao toy una na kong parokya, ikaduha ning inyong parokya. Didto sa akong unom ka tuig, naka-raise ko dito og mga donations nga niabot og mga 340 million kapin. Mao nang na-improve ang maayo ang San Vicente Ferrer Parish. Makita man na ninyo inyong adtuon nya inyo ikumparar atong 2019 pag adto nako nya inyo ikumparar ang 2025 lahi kayo. Pero kinsa maning mga 300, naghatag aning 300, mga 40 kapin million. Dili mga taga San Vicente, naapil pa ganing taga Compostela. Mga online parishioners nga hangtod karon sige lang gyapon sila hatag. Unsa may ilang gihatag? Unsa man? Hilong kaya. Mga slots. Kaning akong sikat-sikat na nga slots. Unsa man ang slot? Minimum donation na imong ihatag sa kada project na akong i-propose or himuon. Lingi imong tupad ina nakapalit na kag slot. Sa atong record na ay mga 100,000 more or less ka mga tao nga nagsigig palit og slot. Pero naa dihay mga around 20 to 30,000 nga di gyud mahimutang mopalit yung slot labing menos usa ka buwan kausa. Naa say uban diha, naa siguro sa mga 5,000 to 10,000 kada gyud semana mopalit gyud na silag slot. Ginagmay og dinagko. Kamo dinhi nga nanimba karon labi na mong wa pa kapalit og slot, mopalit mo. Og mopalit gani mong slot, perting dakuas ato niyang mahimong improvements dinhi. Doon ako ning Osborn pagpahibaw ninyo ang akong gitawag og basic principles, guiding principles sa atong panagkuyog dinhi sa parokya. Og unsa maning mga butanga nga nagkinahanglan sa tag mga slots ani kaning Trust Cebu. Kinsa may nakamemorize pa sa meaning sa Trust Cebu. Taas ang kamot. Uy, duha naman lang kabuok. Ako na sa ning balikon. Kay haron ma-check ko ninyo, ma-check sa tamo, ma-check sa ninyo atong palibot. Ang una, kanang T sa trust is transparency. Himong dayag. Muna, pag anhin ako din hitag-as man kay ito dihang mga tanom, di man makita ang tuas luyo akong gipaputlan para transparent, pasabot makita. Kaya naa niya dito'y gahigda-higda sa luyo, di na nato makita. Transparency. Muna ako sang himuon ninyong transparent ang atong gipangbuhat dinhi, labi na gyud ang atong financial status. Kada buwan, kada adlaw, mo report ko ninyo. Sa kada adlaw, kining update sa slots. Kada buwan, ang atong financial situation or kanang financial cash in, cash out report. Basic lang, no? Transparent. Ikaduha, ang R, religiosity.
Kanang tanan nga buluhaton nga makapalambo sa atong relihiyong Katoliko, ako nang suportahan inyong mga organizations, mga ministries, mga activities, labi na gyud sa atong mga chapels. Munang duna na gyoy monthly mass ang atong mga chapels, dunay weekly masses ang atong mga barangay chapels, na atong barangay napili tag usa ka kapilya, musugod tani mga month of September. Gawas lang sa weekly mass ang Kugon, barangay Kugon o kaning barangay Poblasyon. Kay dali raman nyo pag-anhi, but the rest of the barangays ato yung misahan og Sunday mass every week. Unya, ang private chapels mauray atong dili misahan every month. Ana mga private chapels, religiosity. Unya ang unity, maghiusa ta, magtinabangay ta, walang iwanan. Ano? Ngilingi ako na imong tupad na makighiusa ka nako. Ingna. Mao na ako sang gi-reach out ang ato mga LGUs kay ang simbahan makighiusa ngadto sa gobyerno sa atong LGU. Pasalamat ko sa atong mga barangay kapitan na active sa kaayo, supportive sa ato dinhing activities, labi na gid ang atong present mayor, former mayor nga ato dinhing kuan karon present barangay kapitan sa Poblasyon. Nagpakita gid sila og grabing suporta. Ang ato sang matabang sa atong LGU mao ang pagbinuotan isip mga maayong citizens ato sang himuo na kay makatabang sad na nila sila sad tabang nato dinhi. Unity, makighiusa sa ta sa laing mga relihiyon ni amay daghan dining mga religious sects, mga Protestants, bisan sa mga born again, Iglesia ni Cristo unsa pa na diha. Makighiusa ta, di ta makig-away, magtinagaay tag usbuad, nantika ang isda, atong tinabangay, og sila'y ma-ospital, atong tiwasan, di tiwason atong bayad ba kung na sila'y bayron nun. Unya, ang S, unsa man, service, alagad, saway pagpangayog bayad. Muna dinhi karon ang atong mga sakramento wala nay presyo. Ang bunyag, kasal, misa, love offering, dili bayad kay dili pwedeng bayran ang sakramento. Pasalamatan lang nimo. Pero kung magpa-special kag schedule, kaya naman tayo mga common nga mga schedule, magpa-special kag schedule, amo bayad sa kag special, imo man ang tinuyuan. Sa mga nahiubos man mo. Di ba na man tayo common, atay common nga bunyag kada human sa misas alas 10 sa Domingo, o diha ka magpabunyag, love offering. Nya magpabunyag man yung kag special, na kay rate, ikaw may nagbuot, di naman na atong pagbuot. Nasa tayo common nga kasal, Huibis, alas 7, imedyas buntag, common na nga kasal, love offering, gikan sa piso, ngadto 1 million, okay ra na. O niya kay magpa-special mangyog ka, chargean kag special. Ikaw na gabuot, dili na kami. Magmisa sa tagpatay, haya, duha ka misa ang atong ihatag, niya ikatulo ang funeral mass. Love offering na. O niya kay maghaya, mangyog kag 7 kagabi, siyam kagabi, usahay pa, duha ka buwan, hayaon, tugka na lag uhong-uhong ang kanang kuan. Dugay kayong ilubong niya, magsige pag yung pamisa, charge na ka, ikaw may nagbuot, Inana ba, no? Muna, ayaw pagbuot-buot, aron di ka ma-charge. Nya, dahil kag mahiba, lingon lang upiling, anong paninglan mo lagi ta? Ikaw man sa gabuot, Nganong dig ilubong na nimo ikaugma, di wa kay charge. Nimo mo dyan ang gamuson diha. O niya, wala naman mong naglagot na ako. Nya, human sa service, ang technology. Moabil gitag modern technology. Mo na karon dinhi nagpalit-palit aning TV monitor. Maklaro ba? Mas moklaro gini kung mabutanganan na natong kada haligi og TV monitors unya ngadto pagyud sa gawas. Mao nay atong butanganan. Kari lang atong giuna dire.
Ana, nya naaptay mga palit pa ta dinhig mga kamera para sa atong live streaming. Nya nindoton sad nato, no? Nya karon sige na mog sugod pamaypay sayo pas buntag, sige na mog pamaypay. Ngano man? Wa man tay dagko nga electric fan, so magpalit pa ta og mga upat siguro ka Heli fans. Tag 300,000 siguro ng usa ana, no? Ambot mga tingali, mga 10 years from now mataod gyud na nato. Technology ba? Ana, nya ang ato sang sounds, ato sang gi-improve. O, di ba? Klaro-klaro na, no? O, kato pag-abot na ko diri, mura man to gisubawan. Karon, mura na lagi ubo. Muagahad na lang panagsa, no? Sige lang, inay-hinay lang kita. Nya unsa may atong basihanan ani? Slots. Sige lang gid mog palit og slots. Kanang inyong 100 pesos nga inyong ihatag dinhi kada semana, kada adlaw, inyo ipalit dihag slot, 100 pesos ra man gina. Mahibong lang mo mudaghan na ning atong TV, ana, mahibong lang mo nga naana ang atong hilipan, mataod na. Mahibong lang mo ang atong simbahan na aircon na. Hilas ba ya? Hilas ba ning paria? Wa siguro ay. Tanawa ha, ako mong taga-update. Kamo sa no, hinay sa kayo mong mamalit. Ang atong, ako pa din i-appeal, no? Ang Cebu, una pa ko musulti, kay trust Cebu man eh. Ang Cebu, ang sea is clean. Clean, limpyo. Tanawa atong palibot karon, limpyo-limpyo na ba? Ang atong sod sa simbahan, limpyo-limpyo na? Tanawang CR, hugaw pa. Maghimo pa tag bag-ong CR. Kay gamay kay atong CR, nya mura pag yung duwa-duwa. Ug musuod ka dito, di na maabli. Dunay usa diha nga nisod, nya iyang gibuslutan ang ubos kay adto siya mo ginhawa kay wa nay hangin. May gani naagihang og laing mo gamit giablihan. Di maabli gikasulod, maabli gikas gawas. Unsam nang CR diya na tawan man siguro na. Ay, maghimo tayo og bag-ong CR niya, ha? Sige lang gid mo palit og slots. Anya, unsa man tong economizing. Pasabot ampingan nato tudlo magningkamot ang ampingan ang ato mga gamit kana mga lingkuranan ayaw ibusdak ang kanang ludhanan kamo sanog mangluhod busdak yun mura bag nasuko spari ba ayaw tungtungis inyong tiil ang ato mga bangko diha aron ma-economizing ayaw dadas inyo ato nang gipang-abangan kay pata kapalit og bangko mamalit pa ta din higdaghang mga kanang monoblocks nga ato na gyud pero sa pagkakaron giabangan anato kanang tents giabangan nato maghimo gitag tent diha sa gawas kay purti man yung kugihanang mosimba gyud di man ta masuod sa simbahan maghimo gitag tent diha pero agad-agad lang ta sa slots karon nag-abang pa ta para lang gid na atay economizing ang B is beautiful. Di ta mo sugot nga naay mo simbag batignaw. Linya imong tupad. Na beautiful ra ko. Matanan. Kinahanglan kitang beautiful. Unsaon man pag beautiful, mahigugmaon og kasing-kasing. Nya, butangan natong order. Order ba mo na inig pangalawat og inig offertory, mulinya gyud, nya ighuman yung hatag diri. Muliko mo sa pika side. Why mo counterflow? Bawal ang counterflow. One way only. Ano? Kanidi ni center, kamo diha, anha mo mulinya sa center. Kamo dihang kilid, naa sa linyahana diha ng center niya. Adto sa mo muliko sa pika side. Mga inanagod, beautiful man na tanawon. Nya di maglunggob, di magliho, di magkanang sana. Di inilugay. Nana, niya ang katapusan, useful. Ang useful. Magamit. Muna ka na mga guba na to dinhi, ato na ng pangayuhon. Kung ang imong naong guba, atong ayuhon. Dili gumon. Pasabot, ayaw kiskisa imong kilay. Kay maguba naman noon ayuha lang, limpyuhi lang. Kay mas nindot maginang original. Di ba?
mo na mahimong useful. Trust sibo. Kining pagpahiluna nining maong mga prinsipyo gikan dinhi hangtod sa atong mga kapilya. Kay nga itong mga kapilya himuon sa natong beautiful. Mo na gibuhat sa namo dito sa San Vicente Ferrer. Tungod sa mga slat-slat, ang among mga kapilya dito, ang mga bati na nindot, ang nindot nisamot kanindot. Ang gagmayng kapilya ni dagko-dagko, ang dagkong kapilya ni dako pag yun. Ana, mo na gibuhat namo dito. Ato sa nang suwayag buhat dire ang ki palitlag slat. So karon ang atong slots mao ni ang update. Hinaut unta makahatag ni natog kalinaw dili kagubot. Ang God's reward and complete elation or grace katong akong ibayad sa atong obligasyon. Ato man ang obligasyon kay usara man ta kasimbahan. Katong 70,700,000 to ka slots na tag 100 pesos na grace. Ang atong halin niabot nag 38,854, 661,146 na lang ka slots ang nahibilin. O palitan ni natog slot ang grace kada simana, layo rang 3 ka buwan, hurot na ni. Unya, kining atong para slot dinhi sa ato sa atong parokya dinhi Santiago, Compostela nga i-repair nato dinhi sa mga guba-guba. Ang kaluis Ginoo ang atong kumbinto, ubay-ubay pag yung guba, labi na gid ang atop. Unahon na natong atop karon naghimo patag bag-ong budiga diri sa kilid kay naidaghan kay dihang gitambak na dili angayan dihas kumbinto atong balhinon usas budiga nya repairon ang atong atop, repairon nato ang flooring aron nga ma-useful ng atong kumbinto karon to pakaayo. Ato ng tagaan o pagtagad o katong paghimog CR dinhi sa simbahan, mga facilities. Ang atong halin sa Protection and Prosperity of Santiago de Compostela nga slot or PPSC niabot nag 2,744 na apay 97,256 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni siya 162 slot challenge kay 162 years na maning atong parokya nga 16,200 per challenge. Wala pa gyud nipalit hangtod karon. Ang katong grace na 70 slot challenge nga tag 7,131 na ka challenges ang nadawat. Pakpakan na to, bahala gway na malit. Salamat kayo. Daghang salamat. Mga igsoon, ang kalibutan magkagubot apan ang magsunod sa Ginoo mao'y tighatag og kalinaw. Ang kalibutan mag-away pero ang magsunod sa Ginoo maghatag og gugma kanunay. Kadtong nagsunod sa Ginoo manindog ta. Ang wa magsunod panguli. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Ang pulong sa Ginoo labi na gid ang iyang mga sugo mao gyud ang tuburan sa kaayuhan sa atong kinabuhi, mo'y tuburan sa kaluwasan. Muna diri sa atong unang pagbasa, basta ang mga Israelita musupak na gani sa sugo sa Ginoo unya musugod nagpaminaw sa sugo sa gitawag nato in quotation og mga demonyo kadtong mga pagano nga mga ginoo nila, mga Diyos magkalisod-lisod yun sila. Ana, lingi ako no imong tupad. Ning nawa ka nagsupak-supak sa pulong sa Ginoo. Mutan ako no ina, di kay ka magsupak-supak. Basta magsupak-supak ganita, magkalisod-lisod yun. Dili hinoon usahay diha-diha dayon, usahay sa diha-diha dayon. Nabitay usa sa ato mga followers, pertigi ko nun yang lisuras una, sige siya pang-apply trabaho, pastilan, wagi mo dawat. Usahay ko no, madawat siya pagka-driver, ang iya sa kunong driver, kana sa kunong tricycle.
Pwerte pa yung inita, patrabahoon siya maayo, papalahon siya maayo. Hangtod na sunod na kuno siya sa akong mga misa. Na, sige na siyang sunod, siging sunod, pero wag dayon siya mutuman. O kung sa may dugay niyang gituman, kining pagpalit og slot. Ang iyag ko na unang isulti, ingon siya, kapobre na ko. Unsaon ako pagpalit, lisod magani kuskaon, kining akong trabaho, porting lisura, hapit magani, di paigo sa among kaon, amo palit na nung kog slot. Mo ginaysige niyang balibad, hangtod yun nga, porti na niyang lisura. Hangtod, wa na siya hapit trabaho, panagsa na lang, ang iya ko nung gibuhat, ug na diha man kuno siya kwarta, nisugod siya palit og slot. So ayan ko ning gisulti aning padersiano nga muhayahay ko nung atong kinabuhi basta mo palit tag slot. Pagpalit niya slot, portig yung lisura kay wa naman nun siya ikapalit og kaon. Nya 42 na sad kuno iyang edad. Nana, unsaon pa niya pag-apply wa man kuno siya madawat og arang-arang nga trabaho nga kanang klarong sweldo katong bata-bata pa siya. Karon na bang 42? Og nisugod siya balik pagpang-apply. Gidawat man kuno siya mga igsoon. Unya ang iya pagyud kunong trabaho, driver sa kompanya man ting ito. Ang iya pagyong drivean dili tricycle sa una kana ramang delivery ani mga hardware, mga nana ba, tricycle niya paalsahon pa siya nang iyang gideliver. Karon van ang iyang gidrivean. Unya dako pagid siya sweldo. Nya kun wa kuno drive na kuno siya lamisa nga tuas opisina nga air condition pagyud kuno. Nakaingon siya mura magwaknis akong damgo nga maingon ani ang akong kinabuhi. Nya niya gyud kuno mahinumduman diha ra yung iyang gipalit ang slot. Nya karon sige na kuno siya palit og slot. Ningon siya, pader, mas may tingaling imo ning i-share kay testimonya gini nako nga kanang imong giingon basta mo palit lang kag slot di gyud mabati imong kinabuhi. Mo nay gibutang diri sa tong ebanghelyo. Ang kaning batan-on buutan naman siya. Way problema. Buutan na siya. Pero di lang siya siguro nga makasuod bagid siya sa langit. Ikaw no lingi ako no na imong tupad na og mamatay ka karon siguro jud ka kang malangit. Pangutana ba? Pangutana. Ata mulingo man gina. Labaw na nang wa mulingi. Sos kana mga wa kinay siguro ang nilingi gani galingo-lingo man sa mo taginang wa mulingi. Nya nga to ra ba dayong tubag moingon dita. Ginoo lay mag-igo pa der. Ang Ginoo ra ginahibaw. Makadungog gani ko anang tubag nga ang Ginoo ray mahibaw moingon dayon ko siguro na jud kang maimpierno. Lagi. Nakumura jud kag estudyante nga ni eskwela nya inig-exam sa teacher ang imong gitubag ikalay mag-igo ma'am, ikalay mag-igo ma'am, ikalay mag-igo ma'am. Gidiscuss nagmaayo sa teacher og unsay inyong leksyon unya katong iyang exam gikan ra sa tos iyang gidiscuss aron iyang suwayan kung naa ba kay natiman-an nya ang imong tubag dito moingon lang ka ikalay mag-igo ma'am, ikalay mag-igo. Unsa may igrados maestra nimo? Ikalan say mag-igo. Oy, hagbong ka oy. Tubag ga siya sigon sa iyang gidiscuss mo nay pangitaon sa teacher. Maglagot ginang teacher basta dili ka katubag kay iya naman ang gidiscuss. Malipay ginang teacher kung ma-perfect ka. Kay nga naman, nagpaila na nga, naminaw ka. Ana, o kung sa may gisulti ni Kristo. Ngayon siya, gusto ka malangit. Tumana ang mga sugo. Siya unsa mang sugo gimensyon ni Kristo, hapit tanan sa 10 Commandments. Iyang gimensyon. Kasagoo pa ba mo 10 Commandments? Kasi nakasagoo ba, tasa kamot. Ay, duharasad ka buo ka. Kuaman gani mo kasagoo, samot nas pagtuman. Gamono, gabana-bana, ragyan mo anang inyong kinabuhi.
Ay lagi ng bana-bana lagi. Kaning batan-ona wa ra siya nakasag-o sa Ten Commandments, matud pa niya gituman pagid niya ang tanan. Gituman niya ang tanan. Nga ningon pagid siya iya pag yung gisumpayan. Ingon ang batan-on, gituman ko kining tanan. Unsa pa may kinahanglan kong buhaton? Ana, sige naman kog simba, Lord. Sige naman kog luhod, sige kog rosaryo, kada gabi ga rosaryo ko. Dinis ato na ay daghan kayong tulumanon din hin, apa din kada gabi mag kamino rosary gina sila diya, suroy-suroy anang naang mga lugar na to din kada gina gabi may malipay ra basag ko kay mga batan-on. Hino na say pipila tiwasonon pero batan-on kuyog nako kanindot ana. Pero ang pangutana, siguro na ba silang malangit? Kay kadto ganing sa una dinhi. Tapos ako lang ning hisgutan ha kay nahitabo magito dinhi. Sakristan gid to no, si Ken. Nganong iya man tong gibuhat diha. Nya panahon pa gyud sa opening nas misa di Gallo. Nga naa man gyud ang iyang naong simbahan. Muna dita ka siguro Ani nga sigig simba? Ambot lang ninyo. Medyo ko kasiguro. Apil na ning nagsigig wali. Ay, baon na po siya mo nahon. Ay, kasi sa mga kamera deway siguro pa din. Otrom saga. Gihatagan dayon ni Jesus. Pag-ingon niya, unsa pa may akong kinahanglang buhaton, agitagaan dayon ni Jesus og final requirement. Og maona ni ang tinuod nga timaan nga kita malangit. Og unsa man? Ingos Jesus, pauli. Ibaligya ang tanan mong katigayunan og ang halin ihatag tanan ngadtos mga kabos. Og maangko nimo ang gingharian sa langit. Nya balik dinhi sunod nako. Mao ni ang final two requirements. Biyai ang tanan, ihatag ngadtos mga kabos, nya sunod ni Hesus. Dili ra sa paghatag. Kay pwede man nimo ihatag ang tanan, nya magnegosyo na sad ka. Sunod ni Hesus. Ug unsa may kinabuhi ni Hesus? Matod pa niya, ang mga langgam na ilang mga sag, ang mga milo na ilang lungag, pero ang anak sa tao walay kapahulayan. Pasabot, magkinabuhi na ta, nawa magsalig aning mga butang sa kalibutan. Kinsa ninyo ron, ang mobaligya sa tanan ninyong katigayunan o niya ipalit ang tanan og slat. Taas ang kamot. Sige, taas. Na sayang lang ng inyong pagsimba, wa giniisa. Oy, hastang na nagbrunda diri, wa giniisa. Nga naman, ayaw sad Lord, oy, ayaw sad. Mo na diri, wa na siya malipay. Ang gingharian sa langit, kalipay man. Unsa may iyang gibati? Nasubo siya kaayo. Nasubo siyang nilakaw palayo ni Jesus. Kanindot unta inig humas misa, malipayon mong mulakaw. Pero di takatuman aning sogos, Ginoong ibaligya ang tanan. Masulubon lang yapon kang mulakaw din hisimbahan. Magkusmod lang yapon ang imong naong. Moto'y gitestimonia adtong ni text nako. Sa una, sige lang siyang masulubon. Pero sa dihang iyan ang gihurot og palit og slat ang iyang kwarta niya, sige lang yapon siyang pang-apply. At age 42, nakasud gid hinon siya arang-arang nga trabaho. Para nato, driver ka. Bisag aircon pa na imong standbayan nga room, di man gyapon na siya nindot kaayo. Pero para niya, nga 40 taong lisuras siyang kinabuhi, matod pa niya, murag dili niya ma-imagine, oy. Di ba? Og dili ra ni siya mo ini testimonia, daghan kayo. Naasa doy na balaka kayo, sige ingon ako pader, na balaka jud ko, duha ka buka akong anak, nya murag magbuwag na mi sa akong bana, kay nangabit siya pader, din agin ako makaya pader, nya ako ning buhion ang akong duha ka anak, unsao na lang nako ani pagbuhi pader. Unsa kay tumong niya, ako ba kay pabuhion? Pag sige mag-text na ako. Ako rabasan tanaw, aran-aran rabasag na ako.
Sa may gusto nimo manghuran ta. Akong giingnan nako, ayaw ka balaka inday. Ayaw ka balaka o ang imong bana mo biya nimo kay adto na pupuyo siyang kabit animal maghagyud kay na siya. Ikaw nga nagtinarong kuyog sa Ginoo kay di ka pasagdan sa Ginoo pag-atiman anang duha ka buok anak. Wa man gani pasagdis Ginoo si Moises nga nag-atiman og mga 2 million ka tawo ni baktas sa disyerto nga di gyud matamnan 40 ka tuig na gabaktas sila. Wa man gani pasagdis Ginoo 2 million gyud ka tawo si Moises rin nagdaan nila. Ikaw pa ba nga duha ka buok anak mabalaka ka ana? Likay lang gyud ang sala. Mo na dire matud pas atong mga salmo gisilutan sila sa Ginoo tungod kay nibalik sila sa ilang mga sala. Nagpadala sila sa mga taong naglibot kanila nga nagsigig simbag mga Dios-Dios. Ilang giinsulto ang Ginoo, nasuko kayo ang Ginoo kay ilang manggibiyaan ang ilang Ginoo nya nagbuhat sila mga sala. Nilingay mong tupad na kaysa diya. Na kaysa nos amang kambiya na. Ako di am sa kuy ako. Nos am ni nato biyaan. Mao na. Mamiya na takaron. Nya matod pa ni San Pablo, ang gugma nato sa bahandi, ang gugma nato aning kwarta maogi tuburan sa tanang sala or tanang kadautan. The love of money is the root of all evils. Mao na pasalamat gyud mong naati gibaligyang slots dinhi. Nga naman okasyon na ni nga ang inyong kwarta di inyo higugmaon ninyo ang simbahan. Muna mo malit gani mong slot, malipayon gyud mo. Kaya nga naman inyo namang gihatag ang inyong okasyon sa sala ngadto sa kamot sa Ginoo. Di na gyud mo makasaa na. O makasaa man gamay. O dako-dakoon imong palit og slot, mag-anam og kagamay ang imong sala. Gamay gani kay kag paliton nga slot, kana ra sa gyung usa ka slot nga 100 imong paliton, dako-dako pa ang imong okasyon sa sala kay gibilin man imong 5,000 ang 100 imong gipalit. Di na kay mga 5,000 occasions to sin. Labi na gyud kun imong gipalit 100 pesos, gibili nimo ang 100,000 diha nimo. Di ang imong okasyon nga makasaa ka 100,000. Nya ang imong okasyon nga mura kag maduol sa Ginoo 100 pesos ra. Lupig ka siyawa na. Di ba? Mura mamog naluya. Naliwat mo sa batanon. Sige, ato na ning isulti ha ang atong update. Pila na may atong slots karon. Ang atong grace nga slot katong God's reward and complete elation nahalina na taog 39,211 ka slots, 660,789 na lang ka slots ang nahibilin. Tag 100 pesos per slot. Salamat kay ninyong namalit. Doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,131 na sad ang challenge nga atong nadawat. Dinhi ang atong slot dinhi para atong ihimo sa atong mga ongoing projects and repairs, kani mga repairs o mga facilities nato dinhi nga atong palitonon kaning Protection and Prosperity of Santiago de Compostela PPSC. Ang atong halin 2,907 na ka-slots, napay 97,093 ka-slots na available, 100 pesos per slot. Nya doon na ni 162 slot challenge, equivalent sa atong number of years na aning parokyaha, 162 naman wala pa inipalit. Tag 16,200 ang kada challenge. Pero pakpakan nato silang tanan. Praise the Lord. Mao na nganong hinay manghalin sa tong slot nga tag 100 ra man gid tani sayon ra man kini paliton.
daghan pa ang nailad sa kalibutan nga ang kwarta mao'y tuburan sa kalipay o kalambuan sa kinabuhi. Ay, karon siging hearing didto kuno sa Senate, magsugod na kunog hearing ang Blue Ribbon Committee matod pa sa social media nga akong gitanaw tungod aning flood control. Nya karon nga okay na sila aning flood control. Kay siging ingon flood control, 1,000 kabuok ang nahimo, sige mangyapong baha, wa may control, flood ra may naa. Ana, hangtod ng atong presidente, may deklarar na gyud, giilad lang dahil siya, mga guni-guni lang dito karamihan, unya, mga substandard. Na dito'y gi-vlog sa kuan, mamura gi-vlog, na akong nakitaan, usa ka gobernador, dila na ko nganlan ang lugar, na sa YouTube, tanawa lang ninyo, usa ka gobernador nga passionate kay siyang iyag yung i-implement ang sakto gyud nga project sa iyang probinsya. 2023 pa di ay siya nga nagsigig correction sa kaning flood control. Kay doon na dito yung flood control sa iyang probinsya nga iyang nakitaan, wala pa ni baha, nalusno naman. Nga iyang gi-check up, puro ra kuno buhangin. Lapad kaayo ang gihimo, murabag solid kay tan-awon ba. Nya nalusno kay nipis kay ang semento, nya ang gibutang dayto sulod mga bahas ra day og graba. Siyempre pagliki, lusno, wapay baha, lusno na. Nya karon kay naa naman sa didto. Unya ang iya pa yung gisulti, 1 kilometer ang gitas-on sa maong flood control, ang budget 1 billion. 1 kilometer ako no? 1 billion. Nya katurang bahas mo gibutang. Mo na karon katong gi-vlog ako nakita, andun na naman sa gihimo didto. Iya na sang gi-check up. Wa siya pasudla sa security guard. Ang governor gibabagan og security guard nga daot kay glawas. Insya ha? Di ko nimo pasudlon. Gobernador ko dinhi. Public place ni, di ni private place. Insya ay kuan manggudgob kanang giingnan mangyod ko sa authority diri, igo raman sa kong nituman nga og wa gani written permit, di gyud kuno ko pasudlon. Kinsa may mo permit? Gikan sa DPWH Gob. Kinsa man ning projeka nga kontraktor man ning gadaga ni. Kinsa naman day kontraktor dinhi? DPWH. Iya da yung gisulti dito sa sa social media, iyang gipanawagan sa DPWH. Naunsa naman mo? Imbis ka mo'y tabangan ako diri nga mamonitor nga nindot ang project, kamo naman oy mo bawal #gobernador inyo namang bawalan. Nga naman, tungod na sa kwarta. Dili maghatag og kalambuan ang kwarta, maghatag og kagubot. Pero inyo nang ipalit din higslat, di kita magkagubot. Nga naman, maayo na atop sa atong kumbinto nga perting tayaona, daghan na kayong to diha, kada kusuguan to the max, banaw to the max pa diha, kay wa tay klarong drainage dinhi sa atong sud sa atong compound. Nya, sige pa mong pamaypay dinhi og madomingo, kay perting daghan na manimba, praise the Lord, may tagdili na sila makuhaan. Pero parting pamaypay, labi nag-inigmisa na natog arinas mga alas 10, alas 3, hala, mura nagabukal. Kaya parting, mamalit sa tadiha og electric pan nga dagko. Na ako na itong gi-inquire, na ni propose na to, tag 142,000 ang kada usa. Barato ra di no? Ala, sige, kinsay mo angkon ninyo. Upat ra kabuk atong gikinahanglan. 142,000 kada usa, unya libre na kuno na installation tanan, labor tanan, limpyo na sige, donate mo upat kabuk atong kinahanglan. Ang mo donate simple malang ka naa jud kay gingharias langit, pero naa kay kapasidad sa 142,000 nya moingon ra gyapon ka, sige gasto ana hibaon na ka, mulakaw gyud kang masulubon. So sige ha nya, kung di gyud sila wa gyud mo donate, palit lang mo og slot.
Mahurot, pila ra na 142 times 4. Pilam na? Ha? 570. 58. Oh, 578. Og di mo donate og 142 kana na lang 578,000. Muna i-donate. Aron mahuman din ang upat. Natanawa mo donate mo karong adlaw, ika Miyerkules ato na nang i-install. Ika mahuman na ika Biyernes or Sabado, ika Domingo. Tulo na lang ka book mamaypay siguro eh. Pero ngano man gyud nga maamang gyapoy magkalisod-lisod kay daghang mga daw. Daghan mga daw. Daw kay tastanan. Mo na ang final requirement aron ta makadawat og kalipay, matud pa ni Kristo ibaligya ang tanan ug ang halin ihatag sa mga kabos. Sa ato dinhing sitwasyon, kabos kaayo ang atong parokya karon tungod sa atong panginahanglan. Unya, kamong mga arang-arangan nga mga magtotoo, palihog, tabangi atong parokya. Ako, uban ko ninyo, magkuyog ta niini aron ma-implement nato kanang atong prinsipyo nga trust Cebu. Ang sa to'y trust Cebu, transparency, religiosity, unity, service, technology. Yang Cebu, clean, economizing, beautiful, and useful environment and facilities. Dinis atong parokya. Ato nang i-in place. Pero gakinahanglan tag financial nga aspect niya. Unsaon nato aron matuman, dili nato higugmaon ang kwarta, higugmaon nato ang simbahan, higugmaon nato ang Ginoo. Sa atong unang pagbasa, si Gideon nangita og milagro sa Ginoo. Kay gidaog-daog naman silag maayos mga Midianhon, unya nagsige magsulti ang iyang katigulangan nga kami giluwas mis Ginoo dito sa Ehipto, iyang buak ang dagat, iyang gipatay ang among mga kaaway. Grabe kay kagamhanan ang Ginoo. Motong pag-ingon sa anghel, ang Ginoo nag-uban kanimo pag-ayo. Niingon des Gideon, og nag-uban pa nako ang Ginoo. Nganong naingon ani man among kahimtang, asa naman tong mga milagros Ginoo nga iyang gibuhat didto sa Ehipto ug didto sa mga lugar nga gisaad sa Ginoo. Kita ingon ana sa tag kinaiya, mudayon tag pangayog milagro, labi na gyud og naatay mga sakit, naatay mga buluhaton nga murag imposible makabot nato. Gilingi ay mong tupad na gimilagruhan na ka. Ingna ko no, gimilagruhan ka. Nya, proud ra ba kay ta? Anong murabag nagdungog kay na nato kung makadawat tag milagro. Sus pader, milagro gyud ang nahitabo. Ana. Kung anjo ko pader, maka-feel jo ko sa Ginoo pader kay milagro gyud ang nahitabo. Ganahan kay ta na, ano? Adi mo ganahan? Ganahan ay. Mao na mga kinaiyas, mga yawanon. Matod pa ni Kristo, usak ka yawanon or usak ka dautan kining maong generation, kining kaliwatana, kay nagsigi silag pangayog milagro. Mao sa napag-abot ni Hesus, gisigihan sa siya ingon sa mga Hudiyo, paghimog milagro, paghimog milagro. Aron mo tuo minimo paghimog milagro. Ana mo na. Pero unsa may gitubag sa anghel ngadto ni Gideon, ang milagro sa kaluwasan himuan na. Matod pa sa anghel, gamitan ang tanan nimong gahom aron maluwas ang imong katawhan. Nahigang ha si Gideon, nangayo siyag milagro, siya manuoy paluwason. Ako nangayo sa kong milagro, nga mahurot nagkahalin ang slat,
Lord, pila ra magipagtandog nimo aning kasing-kasing aning mga naminaw nako kadaghan ani nila. Mag-average man siguro nig mga 1 million kada adlaw ang mag-view sa TikTok, sa Reels o sa dili na ako ha pero naaman gipang reblog man ko sa Facebook, sa YouTube. Taghan man kay ni Lord. Nganong dugay magay mahalin ang slot, milagro hibi. Usban ang ilang kasing-kasing, mupalit din silang slot, pilargo ng 100 pesos. Wa gyud. Nya unsa may tubag sa Ginoo nako, pinaagi aning atong ebanghelyo karon og sa unang pagbasa. Sa tubag sa Ginoo, gamita ang tanan nimong gahom aron mahalin ang slot. Nya unsaon man, sige lang yung baligya. Nya, thanks be to God, kaya naasay nitabang nako, naasay mga adik na sa slot ba? Siya pa din, na ako'y napamalandungan. Ako lang yung i-share ha, ang iyang gisulti, pero gipunan ako gamay ang iyang gisulti. Akong gibuhatan og meaning ang word nga slot pader, nya hinaot nga imo ning mauyunan. Sa may iyang meaning sa slot, ingon siya sacrifice ang S, ang L kay love, o niya ang O offered, o niya ang T to God. Ano siya? Sacrifice, love, offered to God. Nindot no? Ako lang gi-revise. Nako, nindot sa nida, punuan ako gamay. So ang ako narong meaning based aning iyang gisulti niingon ko ang slot di ay kada nato palit og slot kanang 100 pesos gawas nga makadawat ta atong grace, makadawat ta atong PPSC sa mata di ay sa Ginoo sa kasing-kasing sa Ginoo ang matag slot mahimo di ay na niyang mahimo na sa atong part nga sacrifice for salvation, niya ang L, love for the needy, the least ones, and O, offering to God, niya ang T, treasure in heaven. Nindot no? Awa mo nindot eh. Kanang sacrifice, mao ginay gigamit ni Kristo aron ta maluwas sakripisyo. Mao bitaw kaning misa gitawag nig holy sacrifice. Nya pinaagi sa imong pagpalit og slot, imong gilangkat ang imong comfort aron nga makapalit kag slot. Labi na gyud mga labandira, mga ordinaryong workers, apil na gani mga estudyante, apil ng mga buta nga nagmasahe. Ilang tigom-tigomon ang ilang gagmayng extra, magsakripisyo sila, dili na sila mo snacks, dili na sila mo sakay motor, maglakaw na lang, di na sila mamalit og mga butang, kay ilan na lang ipalit og slot, usa na kasakripisyo nga makapalipay sa Ginoo. Muna si Gideon, gipasakripisyo siya sa Ginoo. Ang mga apostoles, gipasakripisyo sa Ginoo. Si Bishop Ezekiel, grabe ang iyang sakripisyo para sa Ginoo. Labaw na ang atong patron, si Santiago Apostol, grabe ang iyang sakripisyo para sa Ginoo. Hangtod gyud nga naputol iyang liog. Ngilingay mong tupad. Ing naunsa roy imong sakripisyo para makapalit kag slot. Unsa rong sakripisyo ha imong buhaton. Ingon ang imong tupad, di na ko mo inom og soft drinks. Di na ko sa pamailain. Di na ko mo palit og sige, kamulan diya sa inyong kuan. Basta kanang imong gasto nga para ranimo imong sakripisyohon. Nya kaning love, kanang L, love mana, love for the needy, for the least ones. Nya kinsa maroy needy, kinsa maroy nanginahanglan og labing ubos, ang atong parokya kay ni ay daghan nga mga ayuhonon, tukuronon,
nga para pagpalambo sa atong parokya nagkinahanglan kay taog slot ana. So love for the needy nya unsa may giingon ni Kristo, unsay inyong gibuhat ngadtos mga labing ubos mo nay inyong gibuhat nga rinako. Munang niingon si Kristo dire, biyai ang tanan. Di ba gahapon biyai ang tanan niya, karon iyang gisulti. Kung unsay inyong gisalikway inya gihatag ninyo sa mga kabos, ako nang ibalik ninyo gatusan kapilo. So kana ding atong love for the needy, mao sad na ang letter O, ang atong offering to God. Mao nay atong gihalad sa Ginoo, dili ning ni ang simba ana, di pa na mao. Motong si Gideon sa atong unang pagbasa, gipa-offer siya sa Ginoo aron mailhan nga Ginoo gid siya. Gaihaw siya unsa to, kanding niya na isabaw, napaypan, way patubo, iyang gi-offer sa Ginoo. Ang katong bato mo to'y gihimong altar. Kani nya ningon dayon ang anghel iyang gikuhit sa katong lipak, nigawas dayong kayo o gikaon tong tanang offerings. Pasabot gidawat sa Ginoo ang iyang gi-offer. Niya kamo karon og mopalit mog slot kan-o ng padersyano. Oh, dili. Kan-o na ang atong slot nga paliton, kan-o na sa atong projects, sa atong mga kalihukan dinhi. Mao nay mukaon ana. Pasabot gidawat na nas Ginoo, gipahimoslas Ginoo. Unya ang letter sa sunod, letter T, treasure in heaven. Matod pa ni Kristo, pagtigo mog bahandi didto sa langit. Unsaon pagtigo mog bahandi didto sa langit? Kining tanan imong kwarta dinhi sa yuta ipanghatag na, og sa imong pagpanghatag duna na kay bahandi didto sa langit. Mo na kining atong slot. Unsa toy meaning? Bag-o? Sacrifice, love, offering, treasure. Sacrifice for salvation, love for the needy, offering to God, treasure in heaven. Nindota, no? Salamat sa katong naghatag ani, pwede na to siya mamatay. Og mao nay kinabuhi sa mga santos, nagslot sa to sila, nagsigig sakripisyo, gasigig higugma, nagsigig halad, og nakatigom yung treasures in heaven. Mo nang gipasidunggan sila hangtod karon. Og kita sad kung magbuhat ana, magsigi sa tagpalit og slot, mga slatter sa ta, makatigom sa tag treasures in heaven. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, unsa toy atong tubag? Ang Ginoo nagsultig kalinaw alang sa iyang katawhan. Kining kalinaw gipangandoy ni Ros Kalibutan. Tan-aw ko diya sa mga vlog-vlog, nag-warning na ang atong mga leaders, apil ng atong presidente, panganda mo kay kung madayon gining gubat sa China o sa Taiwan, mo dipinsa ang Amerika sa Taiwan, maapil gitang dinhis Pilipinas. Nya naasay senador dito sa Amerika, nag-share ni Senador Robin Padilla nga niingon, ang tibuok kalibutan karon nagnandam na kay kung mahitabo gining gubat sa China o sa Taiwan, unya mulaban ang Amerika sa Taiwan, ang China sa panigan sa na sa Russia, tibuok kalibutan na ni maggubat. Ngano man na? Nganong nahitabo man na? Kay nawa na ang ilang slot. Di na sila mo sakripisyo. Ang gipangita ros kalibutan, comfort, power,
Di na sila mohigugma, labi na Diyos mga ubos. Ang ilang gihigugma, ang ilang kaugalingon, gahom, kwarta, dungog. Mauna rin buhat sa mga tao, sa kalibutan. Di na sila mo-offer, halad ngadto sa Ginoo. Ang ilang gusto nila nga ang mga tao mo-offer ngadto nila, muluhod sa ilang tiilan. Maunang gubaton tika, kay ipailan ako nimo ako'y gamhanan, kinahanglan kang muluhod sa akong tiilan. Ana narong kalibutan. Ug ang katapusan, wa na sila kailag langit. Ilang gitigom ang treasures dinhis kalibutan. Naarang ilang mga mata diha, wa na sila maghunahuna treasures in heaven. Mo nang nawagtang ang kalinaw. Bisan sa inyong balay, testingyo. Kamo mga asawa, kuhaan ang inyong slot, ang inyong sacrifice, ang inyong love, ang inyong offering to God, ug ang pangandoy nga magtigom kag bahandi sa langit. Mag-away gid mo sa imong bana kay magsige lang kag paningil sa iyang kwarta. Usahay sad ang bana magsigig paningil, asa na tong kwarta, asa na tong kwarta. Ana, di ba? Hangtod mag-away. Mga managsuon, mag-away. Apil ng mga pari, mag-away. Ambot ang mga madre, ga-away. Basta na sila. Tungod anang kwarta. Kwarta. Ako, kapilan ako, giaway. Tungod yapon anang kwarta. O na. Ako, wadyo ko mangaway tungod sa kwarta. Bahalag awayon ta. Basta di lang kita mangaway. Kung sa ramanggi ako, magsige ra jud kog baligyag slot. Ang moapil na ay kwartas langit. Ang di moapil kagubot ginang inyong kinabuhi. Gimanindog na ta mga malinawon.